Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog. Sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang tinugyanan sa karsel ng ayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako mamaluwas?" Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM sa inyong mga radyo. Sa gihapon si Veritas moingon maayong udto kaninyong tanan ang pagkanaminaw dinhi sa dakbayan sa Dipolog. O diya sa online internet ang rmndipolog.weebly.com, naka-online ta bisan na asang suok sa kalibutan kita madungog o makita pinagi sa live streaming sa RMN Dipolog. rmndipolog.weebly.com. Ako moingon alang sa tanan diya sa online. Ako moingon sa gihapon, have a good day. Kining bus yung alagad sa gihapon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, maugyapoy magiguban kaninyo sa maong tulumanon. Okay, pizza 14 no, sa bulan sa Oktobre tuig 2012. Sa miaging Domingo wala ta maka on air no, wala ta maka program tungod kay adunay kabilinggan ang istasyon no.
maunang wa ta ka program sa miaging Domingo. Apan karon na niya no sabta alang sa pagpadayon sa mong tulmanon kay gitukod sa Ginoo nga makagamit ta no sa kahimanan bisan pa sa atong nahibaw-an kinahanglan mga adjustment pagyud kining setting sa atong kahimanan dinhi sa Arimendi Pollock. Okay no, mga igala, mga ginikanan sa ako ng giingon kaninyos miagi, hindi naka-program ta. Wala na to gidali-dali og human kini nga tema. Mura ni siya bali matawag nato nig marathon a discussion may tungod sa mga imahin o mga ribulto sa tinuho ang Katoliko. Lakip na ang kining mahitungod sa pagyukbo o pagluhod. Nganong gi-espesyalan nato ni nga topiko kay sa gikaingon ko na kini nga issue mao ni usa sa mga issue may labot na sa pagtuo. Diin usa sa mga hinungdan nga ang tinuho ang Katoliko gibiyaan sa daghanan. Kining issue may tungod sa larawan. Labi na ning pagluhod o pagyukbo at ubangan sa larawan. Gani sa naingon ko na, usa sa mga unang hinungdan nga ang tinuho ang Katoliko gitalikdan. Kaya diha lagi ko no sa Biblia, supak ang paggama og mga imahen o mga ribulto, labi na ang pagluhod o pagyukbo niini. Pero mga higala, mga ginikanan, adunay ingnon talang development o aduna ba'y ingnon talang nato maayong timailhan o maayong timaan mahitungod na ini nga isyu. Kaya nga no, tungod kay sa atong nabantayan, dunay kalainan o dunay kausaban sa baruganan sa atong mga igsuon nga nahimulag may labot na niining isyu may tungod sa larawan ug pagyukbo at ubangan sa larawan. Kay niadto gud mga higala, mga ginikanan, sa ato yung nabantayan, sa naabot sa akong panumduman, sa experience nato ba, naagian nato, niadto sa akong nahibaw-an gikan sa ubang tinuhuan. Ang ilang gihugtan nga panudlo mao kanang supak yun ang paghimo og larawan diya sa simbahan o diya sa atong pagtuo o ribulto. Kay lagi na may mabasa sa Biblia, Exodo Kapitulo 20, tudling 4, 5, nagidili ang paghimo og imahen o bisan unsang larawan, bisan unsang dagway nga makita diya silalom sa tubig, o unsay mo makita paingon na dito sa langit. Mao na nga base sa maong pagsabot sa maong tudling tungod kay ang tinuho ang Katoliko naghimog mga larawan, mga ribulto, klaro kayo nga nagsupak sa unsa may gimando diya sa kanang 10 Commandments na pulo kasugo. Naman na sa 10 Commandments kana divine law na no mga igala. So mao na nga matud pa dili tinuod nga tinuhuan ang tinuhuang Katoliko kay gisupak man og unsay sugo sa Dios, mando sa Dios dias Biblia. Pero makaingon kung dunay alibyo o dunay ingnon talang maayo nga sinyales sa atong nahibaw-an ron sa daghanan kay mga tinuhuan nga nagsaway sa tinuhuang Katoliko mahitungod niining issue ngano man. Kay ubay-ubay na sa mga punroks tinuhuan karon nga dili Katoliko nga nausab ang ilang baruganan mahitungod sa larawan. Ngano man, for example, tagaan mo na kog example ha. Sa atong nabantayan ron, ang mga ministro pananglit sa kining mga igsuon natong Iglesia ni Cristo o bisan pagali sa kining ubang protestante. Ang ilang baruganan mahitungod sa larawan ron ingon ani. Mingon sila, Brad, dili man misupak sa paghimo og larawan o ribulto. Basta dili lang ludhan o yukbuan.
Makita ninyo ang kalainan ng mga higala, mga ginikanan ni adto. Ako gyuning nahibaw-an gikan sa daghanang mga tinuhuan nga nagsaway sa tinuhuang Katoliko mahitungod aning larawan. Dili gyud maayo o sala gyud o usa gyud kapag lapas sa sugo sa Dios ang paghimog larawan. Pero karon aduna nay kalainan, maingon sila dili mi supak. Basta di lang yukbuan o basta di lang kuno ludhan. So, muna makaingon ko maayo na nga sinyales. Maayo na siya nga timaan tungod kay nawala na tong ilang hugtanon nga gipanudlo sa una ni adto. Nga dautan gyud ang paghimog larawan bisan na ay teksto des Biblia sa Exodo 20:4 ug 5 nga bisan unsang larawan dili ipahimo. Gani dia sa Deuteronomio 4 giklaro gyud unsa pananglit nga imahin nga makita nato sa tinuhuang Katoliko karon nga giklaro nga bisan kanang paghimo sa dagway sa babae ug lalaki gidili na dia sa Deuteronomio 4. Mao manggali moingon sila to klaro kay mo mga Katoliko naglapas sa sugo sa Dios kay na ninyong larawan sa inyong Mama Mary. Larawan man sa babae. O larawan sa laki pod kanang pagkadaghan ninyo mga San Vicente ninyo, San Antonio de Padua, San Roque. So, klaro kaayo nga naglapas mo niyan ang giingon sa Biblia, naghimo mong larawan sa lalaki o babae. Pero karon lahi na. Moingon sila nga okay ra ang larawan basta dili yukbuan, dili ludhan. Kaya nga nung nakaingon po sila ni ana mga higala, mga ginikanan, tungod kay nahibalo naman po sila nga ang tinuhuang Katoliko labi na sa mga apologies nga Katoliko, ang mga Katoliko nga maantigo mo tubag sa mga atake sa tinuhuan, pangkutloon man po sa mga Katoliko nga maantigo aning Biblia, ang mga tudling sa Biblia nga ang Dios mismo gapahimog larawan. Gani dia sa Genesis 1:26 ba na ato 28. Mingon ng Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o sa laing hubad sama sa atong dagway. Nga ang Diyos gani mo'y unang mihimog larawan, mihimog dagway, mga higala, mga ginikanan. Hinoon ang dagway nga moingon ta kanang tao mulihok basig moingon sila ang larawan o kanang dagway nga gihimo sa Ginoo mulihok man di man presa ng inyong mga Katolikong estatwa man. O pero kung atong ayuhog pakli ang Biblia, dili ba automatic ang tao mulihok dayon paghimo sa Ginoo? Kay sa wala pa huypi sa gininhawa sa kinabuhi kadtong gipurma sa Dios nga tao, wa pa huypi sa gininhawas kinabuhi, purely ribulto gyud, estatwa gyud kay di pa man mulihok. So may untang pamulong nga ang Dios mismo mo'y unang mihimo o imahin o dagway. Buhaton nato. Yun nato kay ang God usa ka Dios wa man nagitibuok og usa lang ka persona. O lahi no na nga tema pero ako lang gilakbitan gamay kay ang terminong gigamit ko des Genesis 1:26. Maingon ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. It seems nga na sa kauban diya sa pagka-Dios. Una nga advance lang atong pahibalo ninyo, mauna nga clue nato nganong ang atong Dios Trinidad. Usa ka Dios nga naas tulo ka persona pero dili sa nato na tema karon ha. Lakbitan ko lang kay mo may gisgutan sa Genesis 1:26 nga nag-ingon ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o dagway. So ang Dios mo'y unang mihimog larawan o dagway. Estatwa gyud kay sa wala pa huypis gininhawas kinabuhi, estatwa man gyud ang gihimo sa Dios. Sumunang ingnon tang pagkapamulo nga ang Dios mismo mo'y mihimo una o larawan o dagway. O ganin no mga higala, mga ginikanan, ganang kaalam sa paghimo lagi o bisan unsa pagkulit o pagdibuho. Kaalam na nga gikan sa Dios. Sumala sa atong i-review ni no kay
na kuan man ta kasibya gusbi aking Domingo. Sa Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto 35, kanang kaalam sa paghimog larawan o ribulto, kaalam na agikan sa Dios. Di ko na lang subliyo ni pagbasa kay samot na yung kaing malangan ko. Mahigala mga ginikanan. So kay kaalam na agikan sa Dios, kinahanglan nato nang gawion. O gani ang Dios mismo gayud, letra por letra explicitly stated sa Biblia nga nagpahimog larawan. Ang tao mo iyang gisugo. Nasa Exodo 25, 17 at 22, ang usas mga bayani sa daang testamento si Moises, usa ka pinili sa Dios sa maong panahon, gisugo sa paghimog larawan si Kiruben. So man ang Kiruben, larawan na sa balaang anghel. Muna Kiruben gipahimo sa Dios og larawan si Moises, larawan si Kiruben. Mga igala, mga ginikanan. Unya gini gibutang pagyud sa masig kakilid sa murag purman na siyang halaran o dayon bali ibabaw na siya sa katong Old Ark of the Covenant. Daang sudlanan sa kasabutan. Kung imagino nimo na sudlanan sa kasabutan kung Old Ark of the Covenant sa ibabaw murag gihimo siya bang halaran dayon sumasig kakilid na ay larawan sa Kiruben o anghel. Ugunya sa uban pa di lang ko nihutdon ning mga ubang sitas. Kay kung mubasa mo sa Biblia makabasa man gyud mo ani. Ang mga major mga verses lang akong pangkutloon, parang di yung kaita masamot o kalangan sa atong tulumanon karon. Ato na pong kutloon pagbalik ang Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20. Ako lang ning basahon, kay nindot kay ni basahon. Ang templo sa Dios gihulagway. Nga di diyod dautan nga naagyo imahen. Giklaro pagali nga naay nawong sa tao nga imahen o ribulto. Napagali dagway sa usa ka leon. No na akong basahon Ezekiel 41, 17 ngadto sa 20. Panan-awon kini matud pa sa ubang mga komentaryo. Mapanan-awon man o dili pero gihimo man nato nga ehemplo. Nga wala idili ang larawan kay kana nakita na sulod sa templo sa Dios. Aniya Ezekiel 41 tudling 17 ngadto sa 20. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan. Gikulitan og mga larawan sa mga palmera ug sa mga kiruben. Ang hulagway sa palmera ug sa mga kiruben nagulhos-ulhos. Matag kiruben may duha ka nawong. So may nawungan Sa 19, may nawong sa tao. Ang ikag tao, either babae kag naglalaking hulagway, di ba? May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug ang nawong sa usa ka leon nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa ibabaw sa pultahan. O kino mga igala mga ginikanan tinaw kayong pahayag. Gani miingon ta sa bag-ong testamento gihisgutan gali ni mga higala kining imahen sama ning kiruben. May hisgot og balaang dapit. Akong basahon sa Hebrewhanon kapitulo 9 tudling 3 ngadto sa 5. No, Hebrewhanon 9:3 ngadto sa 5. Luyo sa ikaduhang tabil. Didto ang tulda nga gitawag ang labing balaang dapit. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Didto sa sudlanan ang tibuod nga bulawan nga gibutangan sa mana ang sungkod ni Aaron nga nanahon og ang duha ka papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Ibabaw sa sudlanan didto ang mahimayaong mga binuhat
nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. O gipando nga mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pasaylua ang mga sala. Apan dili kini panahon sa pagbatbat sa tinag sa satanan. Mga igala mga ginikanan dinhi sa bersikulo 5 no, klaro kaayo no, Hebreohano 9:3 ngadto sa 5, kining 5 gyud. Klaro no, giingon ibabaw sa sudlanan didto ang mahimayaong mga binuhat. Sumutong mga mahimayaong binuhat kadtong larawan si Kiruben. Nga unsa may hinungdan, unsa may tumong ug tuyo atong larawan si Kiruben. Unsa may buot ipasabot nga matud pa diri nagkahulugan sa presensya sa Dios. Wala man nagsimbolo sa presensya sa Dios katong larawan sa duha ka Kiruben. Mo po na hinungdan kita mga Katoliko ron maghimo tag larawan sa anghel na sulod sa tong simbahan ug larawan sa mga santos. Kay kanang mga larawan na nagsimbolo man na sa presensya sa Dios. Ngano bang makaingon ta nga kanang larawan si Kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios? Tungod kay ang larawan gud nila, ang gipunting larawan sa kabalaang anghel. Nya kana pong larawan nato sa mga santos. Inguna na pod mga balaang tao gibuhatan natong larawan. Nga nagpasabot sa nga simbolo sa presensya sa Dios ang ilang mga larawan. Kay mga maayo man sila panag-ingnan, gawas lang og maghimo kag larawan diya sa mga tao nga kanang nagbuhat og dawtan. O di ba ka naghimo kag larawan sa usa ka Dios nga walay kadugtungan sa Dios. Pero kanang mga larawan nga ang tag-iya o ang gihimuan natong larawan adunay kadugtungan sa Dios sama sa anghel o kaning mga tao nga maayog panag-ingnan sama sa mga santos. So kana masabot nato nga kanang mga butanga sa atong sulod sa atong pagtuo, sulod sa atong simbahan, nagsimbolo lang na sa presensya sa Dios. Muna itiman nato og wala gyud na himo ang Dios sa mga Katoliko. So, mga igala mga ginikanan, so, dili dautan ang paghimog larawan. Mao na nga ang ubang mga tinuhuan karon nga nakahibalo ana, dili man na mabangbang lisod man nimo ng supakon. Lisod man nimong laksi o na nga mga teksto diya sulod sa Biblia. Kailangan lang maulaw puta, nasamot na yung di tatuhuan sa mga tao kung laksi o na to na mga tudlingas Biblia. Kay kini mo pabor maginis Katoliko. So, unsay ilang gihimo, wa sila laing mahimo, nga ilan na lang yun ang dawaton kanang pagtulunan nga dili daw ta ng paghimog larawan, kinaaman sa Biblia mismo. Nakaroon mga igala, unsa man ibut pasabot atong pagdili sa Dios sa larawan, ako naning gisgutan sa miaging Sibya in partial. Kanang pagdili sa Dios sa larawan, kung i-idolize na to. Kana bang himuo na tong Dios, parehas raman as kwarta. Kining kwarta, di man daw ta ng kwarta kung gamiton sa insakto. Kung ang atong pagbaton og kwarta para himuo na nato ng Dios, malimot na ta sa Dios, di na ta musimba niya. Himuo na natong Dios ang kwarta, kana nay dili maayo. Mo man na giklaro man na niya sa Exodo 20 kung iapil nato pag sumada ang 3 di lang ta mo diretso 4 ug 5. Kaysa 3 klaro man nag-ingon ang Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. O na bersikulo 3 sa Exodo 20. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Den sa bersikulo 4 nagiskot din siya larawan, den sa 5 di ka mo yukwo. Buti pasabot kung naa sa imong hunahuna o ang tumong diya sa imong hunahuna nga maghimo kag larawan para himuo nimong laing Dios. Himuo nimong bathala kanang usa ka butang binuhat ra sa imong kamot. Mao nay idolatry, mao nay mando sa Dios nga supak siya ana nga magbaton kag laing Dios kay dili man gid pud mahitabo nga kanang binuhat sa atong kamot mahimong Dios. Kay ang usa ka binuhat lang adunay sinugdanan mo go against na sa kinaiya sa Dios. Supak na sa kinaiya sa Dios kay ang kinaiya sa Dios
Sumala diya sa Salmo 91 ngadto sa 2, way sinugdanan ni katapusan. Mao na ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Samtang kanang imahen, kanang ribulto adunay sinugdanan kay gama ra gud sa atong mga kamot. So dili pwede mahimong Dios ang larawan. So mo na ingon ng Dios kung maghimo mog larawan, iyan ang gipasabot sa iyang mga panid diri sa kasulatan. Nga kung maghimo mog larawan o ribulto himuon nimong Dios, pagbato naman naglaing Dios. Pero ang paghimo lang di dautan. Karon ang pangutana, ang tinuho ang Katoliko nagtudlo ba? O kasama pananglit ka ng Catechism of the Catholic Church nga wala ra ba na tuhui sa daghanan na to mga igsuon karon kay gama ra kunog tao. Pero may yung timan-an lang nga dili biya tanang gama og tao di nilang gyud nato respetuhan, di nilang gyud nato tuhuan. Kay ang ato mga igsuon galing mga Protestante nga nagsaway sa Katoliko kay daghan pang mga libro, naapay Catechism, naapay dogma nga mga libro, napay balaod o ecclesiastical law sa simbahan, ilang gipang saway na. Pero kung atong hunaon daghan biya pud silang gipangrespetuhan o gihimo nilang basihan diya sa ilang kinabuhi nga dili na pud Biblia sama pananglit. Sila mismo na pud sila mga libro, di ba? Ato ba nga igsuong Jehovah's Witness pananglit. Makaingon ko nga sa ilang panudlo murag maingon sila Biblia ra kunoy basihan sa pagtuo. Hasta po ni mga igsuon natong Iglesia ni Cristo pasaylo alang yun ko kinahanglan na ako gining isibya kay mo man tinuod. The truth will set us free, God. No? Ang kamatuoran makapalingkawas na to. Makapalingkawas lang kung andam tumudawat bisan unsa ka masakit. Parehas reguna anang bakunas bata sakit man na. Pero kinahanglan andam tamudawat sa maong sakit. Kay makaayo kining sakita. Kay protection man eh. Muna ka na po pahinumdum ni nga dili tanang sakit makadaot na tuhan ay sakit nga makaayo na to. Nya kining pagsultis tinuod sakit gyaponig matamaan ta, di ba? Pero kinahanglang dawaton kay mao may tinuod. Makapalingkawas ko na to kikan sa mga sayop nga mga panudlo nga nanoy hakaw din his kalibutan. Okay, mga igala, no? Look, no, tanawa ang atong mga igsong saksi ni Jehova. Biblia ra ba ang ilang gipasundayag diri sa kalibutan? Sa atong nabantayan, na ay mga giapod-apod nila nga mga libro. Pagkadaghan, kani na ako sa balay. Ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo naapay Pasugo Magazine. Ang mga igsoon natong Baptist o kanang mga Adventist naapod sila kanang mga libro uban gali kuno sinuwat kuno o mga panudlo kuno ni Ellen White naas mo mga libro. Gani na ako higala nga usapod ka apologist dito sa Pagadian. O gitagaan kog libro gikan sa to mga igsuong Seventh-day Adventist naapod sila mga libro. Kung tinuod nga Bible alone sila nganong naa pa man sila mga libro. Nganong naa pa man sila mga libro nga kung ato gyung awaton litra por litra tanan ang mga apostol sa una, ang Kristiyano panahon yun sa unang siglo, wala pa biya na yung mga libro. Kaya wa pagali printing press ilang panahon, nawahira ko ng printing press. So kung tinuod nga Biblia ra ilang ibasihan ngano pa man naa pa may mga libro. Kana nagpasabot nga naay wala sa Biblia nga naagi klaro dito sa ilang libro. Kay kung mubasa ra kuno kag Biblia, ikaw ra di man nimo mahibaw-an ang ilang interpretasyon giun sa nila pag-interpret ang Biblia. Sumo nang naa pa sila mga libro. Kay kung ikaw ra ron mubasa diag Biblia, imurang kaugalingon di biya ka makaingon nga ang resulta sa imong interpretasyon mo parehas yun sa interpretasyon sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo. O kanang mga pastor sa Saksi ni Jehova unsa pa na mga tinuhuan. Gani ang prueba pagkadaghanan ng tinuhuan karon nga unta usara may Biblia.
Tungod kay lahi-lahi ang interpretasyon. So unsaon nimo pagpaagi nga kanang inyong interpretasyon mao nay matuhuan sa uban, unang maghimo kag libro. Maghimo kag magasin kay kung ang tao madanin nimo sa imong interpretasyon, natural musulod na sa imong tinuhuan. Makonvince nimo na nga mag-iglesia ni Kristo, magsaksi niyo ba? Kung makasabot sila o madawat nila ang interpretasyon nga inyong gitudlo diya sa pasugo og kanang mga libro. Kay kung pasagdan lang yun ang taong magbasa sa Biblia, makahimo po siya laing tinuhuan, di ba? Pero mga higala, mga ginikanan, kung ato lang yun untang sundon kining giingon sa Biblia, nga kining Biblia, no private interpretation. Dili yun tatang magama og daghang tinuhuan. Nga naman, kay kanang giingon sa Biblia nga no private interpretation, buot ipasabot, na ay mga tao nga authorized sa Ginoo nga mo'y gihimo niyang kasangkapan nga maura sila ra ang final authority nga muhubad aning Biblia. Mupasabot aning Biblia di kay bisan kinsa. Kay tanawan ng bisan kinsa ni mo basa sa Biblia ag musabot. Pagkadaghana naman kaing tinuhuan karon. Wa mo kabantay mga higala kung ato lang sayon ra man kaini gyud ni balansihon. Kini for example kining nasod na to nga Pilipinas nganong naamantay Supreme Court. Ano mo diwa na lang diyon tanay Supreme Court, rawa na pang swilduhan dia. Bisan kinsa na lang mubasa ang mga libros balaod. Katanan may mo pasabot anang balaod. Nga unsa ilang interpretasyon mao na nay tinuod. Unsa may mahitabo kalanrakas. Kalanrakas kay wa may grupos mga tao, wa may Supreme Court nga may mo final say about niya ng balaod. Naatay Supreme Court parang magdebate na ta di na magparehas ang atong sabot sa balaod na ay grupo sa mga tao nga sila may katapusang mahukom nga ang ilang tingob mo na di na to masupak. Mga igala maginikanan. Kay authorize man sila. Kining Biblia inani gihapon mga higala mga ginikanan. Si Kristo nagpili og mga apostol. Og ang mga apostol gi pagsugo niya pili apod kung kinsay mo sunod ninyo kung wala na mo. Kanang gitawag na to succession of power, succession of giving authorities. Pinagi sa pagpandong sa kamot o ordination. Nga kung tanaw na to sa history, wa may tinuhuan nga makaangkon ana mga higala. Kinirama mga obispo na tong Katoliko. Kung tanaw na to sa history, kay kanang ubang mga tinuhuan, kanang ilang ordination sila mga ministro, wala na makunik sa ordinasyon gikan sa mga apostol. Munang bisan pag-unsao nila ng Biblia, kung tanaw na tuwag yun nila ang authority, kay ang authority tuwa raman na sango ni Kristo sa katong unang magisterium o to mga apostol, then og sa ilang mga sumusunod. Tagaan mo na kong example hang kini mga obispo na tong Katoliko, sila mo'y nakahawid, nadawat nila ang authority sa paghubad yun aning kasulatan. Mag-sample tag obispong Katoliko yun, nga kanang giordinahan og usa ka apostol. Gihimo ba niyang disipulo, usa ka obispong Katoliko? Si Obispo Ignacio sa Antioquia, no? Kanang ilarabang kanunay gawi-gawion sa uban nga si Obispo Ignacio kuno may nagtukod sa Iglesia Katolika kay unang migamit sa pulong Katolika. Ingnon da lang ato lang dawato na granting nga si Obispo Ignacio giunang migamit anang kanang pulong Katoliko. Hibalo ba mo kinsa na si Obispo Ignacio? Tinun-ana direkta gyud nga tinun-an ni San Juan. Kana lang example lang mga higala. Nakita ganyan San Juan na dungog yung tingog. Dili sama sa uban nga wa gali kadungog bisan sa hagaw-haw na lang tingog ni San Juan personally mga ginikanan. O si Obispo Ignacio, tinun-an na siya ni San Juan. Muna ang iyang otoridad gikan jud sa mga apostol kay si San Juan usa man ka apostol sa Ginoo. Usa man ka tawo sa Dios.
Kinsa pa, no, si San Policarpo. Kasi magkabalir ba niya kung information ni San Policarpo ug San Ireneo, no? Correct me if I'm wrong na. Si Policarpo may silbing nahimong direct nga tinunan, no? Ni kinsa ba to? Obispong Katoliko gyapon, San Policarpo. Ni San Juan lagi gyapon. No mga higala maginikanan anyway kini akong gipangyaw-yaw dire. Dokumentado man sa church history. Gani ang mga protestante sa mga debate, di man sila kabangbang sa history gyud. Kini mga tawhana naagi ni mga obispong Katoliko ni. Kinun-an ni San Juan. Gani kanang Santo Papa na to nga si Linus, kana iyang halan mabasa sa Biblia. Ako unya ng kutloon kung magtema tag Santo Papa. Kanang San Linus. O gani kanang ikatulo nga Santo Papa, kung wa ko masayop si Clemente. Naapo na sa Biblia ilang halan. Di lang noon mabasa nga sila mo'y napulin ni San Pedro sa katungdanan. Kaya wa man pud masulat ya tanan. Sulod sa Biblia kanang mga panghitabo. Di man pud panganang pag-elect. Ang election, of course, di na gina mabasa sa Biblia kung labi nag-awahin na. Bisan po gali na ito mga igsong Iglesia ni Cristo, mag-elect po sila ka ng executive minister. Natural, wala na yun sa Biblia. Kaya duger naman ito natakop ng Biblia. Inana po na mga eleksyon, diha o kinsay mo pulis katungdanan. Di na kinahanglang basahon diha sa Biblia. Sila di may mutuo nga si Clemente mo ipuli ni San Pedro sa iyang katungdanan sa mga pagkupot sa mga yawi sing harian sa langit. Ngano mang di man mo mutuo kay dili mabasa sa Biblia. Karon kung ato pug kunong awato ng argumentuha, dili may mutuo ni kanis kinsa na executive minister sa Iglesia ni Cristo ron. Si kanang mga Manalo man puros man Manalo. Dili may mutuo ana. Nganong di mamutuo? Na sila magigipili nga puli nga executive minister. Di may mutuo kay wala sa Biblia. Kinanglan lagi kuno tanawon sa Biblia na kung mao na adi kita mutuo ana mga executive minister nga Manalo. Kay wa man sa Biblia. So kung inana lang bang linya sa argumentos, matamaan ra pud ta. Kung muna gamito na to, adi may mutuo ni San Linus nga napuli ni San Pedro kay di mabasa sulod sa Biblia. Di may mutuo ni San Clemente nga ikatulong Santo Papa sa tinuhuang Katoliko. Nganong di man mamutuo? Nga siya man gyud mo'y na hukman nga puli. Kay di lagi mabasa sa Biblia. Kay di man mabasa sa Biblia na, di lang punta mutuo sa atong presidente. Kinsa atong presidente ron? Noynoy Aquino. Nga siya mo'y na-elect nga presidente na to. Kay nganong di man ta mutuo? Kay wala sa Biblia. Kana bang linya sa argumento matamaan ra pud ta na. Di may mutuo ni Ellen White nga nahimong propeta. Nganong di may mutuo na kay dili mabasa sa Biblia nga siya mo'y nahimong propeta pud sa ulahing panahon. Di may mutuo ni Igsoon Felix Manalo nga anghel nga gikan sa silangan nga kanang naades pidadayag kunong anghel. Kaya di may mutuo ni Igsoon Felix Manalo kay dili mabasa sa Biblia nga siya anghel. Amo ra ning interpretation. So mao na mga igala. History will tell us ang kasaysayan mo tudlo na to. Mo nang ako no kini ay hata mo padayon ron sa larawan. Kini mo'y akong i-share ninyo nga kini ba kung aron di kita makalanrakas aning tinuhuan. Inani akong basihanan, pahuna-huna ako no ninyo. Kini atong gigamit ning Biblia sa pagtuo. Mo ni gihimong natong basihan gani sa atong tinuhuan. Pero sa tinuhuang Katoliko noon, dili lang kay Biblia. Bible is not enough kay kinahanglan yung teacher na ay grupo sa mga tao nga final authority nga mo'y muhubad aning Biblia. Sama sa ato mga balaod sa Pilipinas na ay grupo sa mga tao nga final authority nga muhubad ani ang Supreme Court. Di na pwedeng bisag kinsa lang kay bisag kinsa lang magkalanrakas ta ana. Kinilang Biblia mismo nganong nituo man ta? Tuo man ta ning Biblia nga naa dinhi ang mga pagtulunan sa Dios.
Tanawa sa history kinsang grupuha. Unsang grupuha sa mga tao ang nagpadayag o nag-broadcast ba? Nagpahibalo sa kalibutan na naa dinhi na hipatik sa Biblia ang mga pagtulunan sa Dios. Ay kung maghisgot og mga sinulat pagkadaghan naman na isa atong mga igsuong Muslim kanang Quran nila. Sa ni Joseph Smith kanang ilang sa panang mga Book of Mormon diha. Pagkadaghang basahon mga igala gani kinirang pagkanunay sa libros Biblia kining bag-ong testamento sa akong nahibaw-an daghan kay ini dili lang ning kining 27 ka libros New Testament dili lang kay kini nahimo ra ning 27 kay gikanonize man ni simbahang Katoliko pinaagi sa iyang mga konsilyo pinaagi sa iyang mga kahugpungan Catholic councils mo'y nagpili ani nag-ihap ani pila ka libro ang daan, pila ka libro ang bag-ong testamento. O ang konsilyo o ang deklarasyong Katoliko ang nagpaila sa kalibutan nga kini naa dinhi nahipatik ang mga pagtulunan sa Dios kining Biblia. Nganong nituo man ta ana? Para nako mga higala sa pagkahibalo nako anang kamatuorana nga ang simbahang Katoliko pinaagi sa iyang mga konsilyo nga nagdeklara sa tibuok kalibutan nga naa dinhi nahipatik ang mga pagtulunan sa Dios. Disir ko mo dawat ani, disir ko mo tuo aning Biblia, dawaton sa nako ang otoridad nga Katoliko. Nga namang dawaton sa nako ang otoridad nga Katoliko, mga igala, mga ginikanan. Kay kung mudritso lang ko og dawat aning Biblia, giunsa man ako pagsiguro nga kining nasulod sa Biblia kasaligan. Nga kumbut na hunaon, wala man mag-ingon si Kristo og mga apostol nga ang bag-ong testamento ha 27 ra ka libro. Ang daang testamento 66 ra o 77 o 76 ra ka dili 46 ra o 45 ra ka libro ang daang testamento. Wala man nag-ingon si Kristo og mga apostol ana mga ginikanan mga suking digpaminaw. Mahibaluta nga 27 ra ka libro kungod kay gikanonize na simbahang Katoliko. Mahibaluta nga 45 o 46 ang daang testamento kay gikanonize sa simbahang Katoliko nga maora na lamdag kung mag-isgot og daang kasabutan. Pero gikan ni Kristo mga apostol, letra por letra kung basahon ng Biblia, wagi sila mag-ingon nga, kanarang kang kang Lucas ra, kang Mateo ra, kang John ra, kang San Pablo rang sinulat. Wala biya mag-canonize ang mga apostol pila ka libro sa ilang panahon. Gani, wala naman si Kristo, tuan nas langit, nanulat sila. Mga higala, mga ginikanan. Wagay mag-ingon si Kristo nga kanang sinulat ni mo Lucas, kanang sinulat ni mo San Marcos, moro na'y apilya sa linamdagan si Espiritu Santo. Wala mga higala. So kung nisalig ko sa Biblia, unahon sa nako pagsalig ang mga tao nga nag-ingon nga kining Biblia, linamdagan sa Dios, linamdagan sa Espiritu Santo. Kinanglan musalig sa kunila, ay nako dawaton ng Biblia. Ay anong musalig man ko dritsoan ng libro nga grupo sa mga tao ra man naging unana nga masalaypon, makasasala. Oo, ako ning challenge ninyo mga higala maginikanan, tanawan ninyo ang history. Kinsay nagpaila sa tibuok kalibutan nga kining Biblia pulong sa Dios o naa dinhi nahipatik ang mga pagtulunan sa Dios. Kinsay nag-ingon sa kalibutan? Iba pinaagi sa tinuhoang Katoliko. Kay kining ubang mga tinuhoan ron gikan naman ni Katoliko pod ba? Namiya lang sila. Naglukso-lukso, naghimo lang sila ilang kaugalingong pundok, kaugalingon po nilang interpretasyon. Ang Biblia, maura po ni gigamit nila kining gikan sa Katoliko, ila pong gihubad-hubad kanang ubang mga grupo, unang naapura po makaingon ta nga naa sila Biblia ilang kaugalingon. Pero ang tinuod, gikan ra nas Katoliko, ila lang gihubad-hubad. Dahil wala lang po nila dawata, katong gituhuan nila nga gipuno kuno sa Katoliko. Kung but na hunaon,
Kung nituo ta sa deklarasyon sa Katoliko sa Bag-ong Testamento nga 27 ra ka libro, ato po untang tuhuan kadtong giingon sa Katoliko nga 45 o 46 ang daang kasabutan. Na karon kay pili-pilion raman nato, labi na to si Martin Luther no nga protestante. Wa man siya ganahis makabiyo kay ligon man kayong depensa sa purgatorio kanang makabiyo. O nang iyang gitaktak kanang makabiyo, maingon din siya puno rin sa Katoliko, wa gyud kuno na sa original. Na iya po nang unahon na. Gani, wa po siya maangay anang libro ni Santiago kay klaro man ang dihang ang pagtuo nga walay buhat, patay. Pagtuo ra lagi, way buhat. O nang di po, iya po untang taktako ng Santiago pero pakyas lang siya kay wa mo tuotan ng mga protestante nga iya mga followers. Kay murag maulaw po nagubang protestante nga taktako ng St. James o kanang Santiago. Munang wa agi sila kuan mo nang ang Katoliko ug Protestante naghiusa nga ang Bag-ong Testamento 27 ka libro. Dito ra ta wa magpareha sa Old Testament. Pero ang Makabiyo ilag yung giwala na. Tung uban pa. Gali mga higala kung mag-research mo sa atong website o sa website po nga akong gi-connect ninyo, mga website sa mga Catholic Faith Apologists, kung Catholic Faith Defenders. Mahibaw-an ninyo nga naagali mga quotation diya sa New Testament nga di nimo mabasa diya sa mga basahon lang nga sa 66 ka basahon. Kundili dito na gikutlo sa Deuterocanonical nga kanang gitawag nilag apocryphal books. Kamo nay prueba nato nga apil gyud ng apocryphal kuno. Ato gitawag na to nag Deuterocanonical books. Pero ang mga Protestante ilang gitawag ng kanang 7 books na to, kanang Makabeyo, Sirach, Tobit, gitawag na nilag apocryphal. Pero mga higala kung tun-an ninyo ayon ng Biblia, naay gipangkutlo diya sa Bag-ong Testamento, nga gikutlo dito sa Deuterocanonical o apocryphal. Mo nay proof nga apil na. Pero nganong moingon silang gidugang ra na o gidugangan kuno sa Katoliko nga kung buot na hunaon nganong nituo man sila sa deklarasyon sa Katoliko mahitungod sa New Testament nga nag-ingon ng Katoliko 27 ra ka libro tanan nganong nituo man sila ana unya wa nila tuhui ang Old Testament nga ang Katoliko gihapoy nagdeklara nga 45 o 46. Amo na giingon pili-pili lang. Natural, pili-pili man yun yung dili gusto mo sunod Diyos ti buok ba. Maigo tas tamaan taanas giingon ni Kristo. Gun sa gali akong mando, tuhuin nyo tanan, ay nyo pili-pili Pero sa nistong balaod, itong simbahan ron, nga dugay naman yun ang gidili, yun ang contraception. Kaya kini mang ganahang tao, unang usbon. Yung unang nag-usub katong mga protestante rapod nga Anglican. Yan tong 1930 tungod sa social pressure ni tuo ang simbahang Anglikano sa mga yango-ngos tao kay gusto mo ng tao mo gamit og contraception mo nang gi-allowed. Then mangita dag mga bersikulos Biblia para kunuhay isuporta nga wa ra bigi bisag usa ka bersikulos Biblia nga nagtudlo ang pagtulon ang Kristiyano nato nga usas pamaagi sa pagplanos pamilya mo gamit og contraceptives o contraception. Wa ra bigi bisag usa lang ka bersikulo. Gani kung tanaw na itong history, awahi region na, 1930 region na. Kayong grupo sa mga protestante, wala pa ang 1930. Naghiusa. Wala nila supaka ang Katoliko. Sa panudlo niya, mahitungod anang gidili ng kondom, mga contraceptives, kanang pills. Wa sila, no? Kung basahan ninyo na sinulat ni Martin Luther, ni John Calvin o John Wesley, pamasahan ninyo na mga original nga protestante, puros na supak anang contraception. Pero pag abot atong 1930 kay giusab man sa mga Anglican, dahil nang ubang po mga grupo ron sa tinuhuan, gipang-awat man po nila tungod sa tuy giingon dito sa Anglican. Mao na nga karon mura po sila ang mga tao po malibog na. Kristiyano da ining gihapon, okay ra da ining mo gamit ang contraception. Ang hinungdan ani, agi man pud ani mga tinuhuan nga mi compromise, iilisdan, giusob tong una gyud nga karaan gyud. Naara pa rin giingon sa Biblia, balik ka mo sa dating daan. Nagay tinuhang dating daan. Pero kanang kang Ili Soriano nga dating daan, dili na mo original.
dating tinuhuan mao ni ang dating daan mo ning Katolisismo. Kay una pa ni anang kang Ilisuriano kining Katoliko mga higala. Okay, mga higala, kung kinsa ang gitagaag otoridad ni Kristo, nuna kato mga apostol, kung kinsa ang ilang mga sumusunod sa para nato mga Katoliko mao ni ato mga obispo, naa nila ang authority sa pag-interpret sa Biblia. Hiniusa na di kay individual sa ato apa ng gobyerno, atong gobyerno na amantay Supreme Court, di ba? Saging harian ni Kristo maupod. Ang muhubad aning Biblia ang Supreme Court ni Kristo. Kinsa man to mga apostol o kinsa po ilang mga sumusunod. Unya kanang atong Supreme Court po do na po ni succession of power, di ba? Timan na to for example, kinsa may atong Supreme Chief of Justice. Og dili na og pulihan na siya, lain na pod ang gahom niya mapasa pod sunod nga Chief Justice. Ingon ana pod ang kining Biblia. Ang mga apostol naa nila sila mo'y silbing Supreme Court. Dayon ang atong term nang gigamit ana sa simbahan dili man Supreme Court, atong gitawag na siya sa laing termino nga magisterium. Gikan sa pulong magister, pasabot teacher, magtutudlo. O grupo sa mga magtutudlo itong gipili ni Kristo mo to mga apostol o kinsa po'y ilang gipang pandungan o sanay kanang gitawag na to ordinahan naa nila ang gahom. So sila mo'y muhubad aning Biblia mo pasabot sa mga tao. Dili kay bisan kinsa, kay bisan kinsa gali magkalanrakas ta ana. O naron bisan kinsa mo sabot aning Biblia. Di nadaghan maning tinuhuan. Suway ko no be, kanang libro na to sa balaod sa atong gobyerno diri sa Pilipinas. Sulay ko no ikaw may pasabot niya imong hikawan ng Supreme Court. Di na pwede mga higala. So muna giingon sa Biblia, no private interpretation. Ngano no private interpretation? Because na ay magisterium. Di mingon ra ba sila, di may mutuo na veritas ng magisterium kay wala na sa Biblia. Pero kung makasabot ka, unsay but pasabot anang magisterium, gipasabot na di as Biblia. Kaya unsa may but pasabot anang magisterium? Grupo sa mga tao o grupo sa mga magtutudlo nga gi-authorize ni Kristo. Naabay grupo sa di as Biblia, grupo sa mga tao nga gitagaag otoridad ni Kristo nga mosangyaw. Nga naa nila ang iyang tingog. Nga niingon siya, ang maminaw ninyo, samarang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo, wa subminaw nako. Naana sa Lucas 10:16. San Pablo pod niingon diya sa 1 Timoteo 3:15 ang kining grupuha, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya ang dili maminaw aning grupuha ning simbahana, isipong makasasala o maniningil buhis o hintil. O, di na hintil gamit term. O kada publikano. O mga sinner, no? Una na sa Mateo 18:17, mga higala. So naa nila. Sila mo'y muhubad aning Biblia. Sila mo'y mupasabot. Mo na'y magisterium. Grupo sa mga tao nga gi-authorize sa Dios, gi-authorize ni Kristo. Nya, kinsa may nakasunod sa ilang katungdanan sa dihang wala na sila. Unang ang history kinahanglan tao na to kinsa man ning mga tawhana ang giordinahan sa mga apostol o kadtong giordinahan pud sa mga apostol kinsa man pud giordinahan nila. Muni succession of power, succession of authority. Sila may pasabot aning Biblia, sila may tudlo aning Biblia. Dili kay bisan kinsa.
Pwede ta mo basa sa Biblia, pwede ta mo interpret, provided nga atong interpretation dili masupak, dili mo contradict aning Supreme Court sa Biblia o kining magisterium, mga higala, grupo sa mga tao nga gi-authorize ni Kristo, mga higala. Mga higala, mga ginikanan, apit na mapupus sa atong panahon, 5 minutos na lang. Ang buhat 16:29-30 mo manigibasa na to pagsugod justong tulumanon nga ang tinugyanan sa karsel na ngayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Kini si Pablo og si Silas giludhan ha, mga ginikanan. Nya na putay mabasa sa Biblia sama pananglit kadto si Pedro gibadlong niya sa Cornelio. Sa dihang miyukbo o misimba si Cornelio ngadto ni Pedro. Sa atong eksplanasyon ni Enes miagi tungod kay katong pagyukbo ni Cornelio, usa kato kayukbo nga para lamang sa Dios kanang latria ba. Supreme worship mo nang gibadlong siya ni Pedro. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga kanang gitawag natong veneration. Kana bang pagtahod lang sa usa ka tawo nga maayog padig-ingnan o grupo sa mga taong maayo. Omo to. Si Pablo og si Silas giyukbuan. Nganong ako ning gisubli ron mga higala mga ginikanan kay sa sunod Domingo kung itugot ka po sa Ginoo makapadayon niya itong tulumanon, atong expound pag-ayo kining yukbo. Kay pasalamat ta sa ubang tinuhuan nga di na sila supak sa larawan basta di lang kuno yukbuan. Atong ipasabot to eksplikar ninyo pag-ayo nga kanang pagyukbo dili idolatry tanan, na ay yukbo nga pagtahod lang o veneration. Og mao na hinungdan ngano ang mga Katoliko mo yukbo at ubangan sa larawan sa mga santos. Dili na kay gihimong Dios. Dili gi-venerate lang sila. Dili na pagpaka-Dios ng klasiyas pagluhod. Unang gihatag na ko kining buhat 16:29-30 kay naa diri ang ehemplo. Isip prueba nga naay yukbo nga veneration lang, pagtahod lang, dili pagpaka-Dios. Ug mao na ibuti pasabot anang yukbo sa mga Katoliko sa larawan. Di na pagpaka-Dios mga higala. Sampo lang na at ang ininyo sunod Domingo kung ipadayon gyapon, itugot gyapon si Ginoong mapadayon niya atong tulumanon. Okay no mga higala, no? Pasensya na nga daghan pa ang tatag yung gustong hisgutan sa tulumanon nato. Pero takop magyud sa katak na raman yun nga itong tulumanon. So kini yung alagad no Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas sa tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras sa gistasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Have a rich tasting cup of coffee that's